Magigsuon si Jesus padayon nga nagsulti sa gugma ug kahiusahan diha sa pamilya. Sa kanunay iyang gisangyaw ang pagrespeto diha sa mga ginikanan ug pagyukbo diha sa pamilya. Ang ikaupat nga sugo nagkanayon tahura ang imong amahan ug inahan. Ug karon si Jesus nagsulti og pagkabahin-bahin o pagkabangi sa mga membro sa pamilya. Amahan batok sa anak nga lalaki, anak nga babae batok sa inahan, ugangang babae batok usab sa iya usab nga umagan. Para ni Jesus walay neutrality, walay pag-compromise. Kita para kaniya or batok kaniya. Nangandoy si Jesus gikan kanato og tibuok, kumpleto og dili hakog nga pagtahan. Gusto niya gikan kanato nga mo-focus kita og ang kinabuhi gihalad para sa iyang misyon. Kita gisulayan niya aron mahibalo kung unsa ang para kaniya ug kadtong magsalikway kaniya. Ug iyang lainon ang iyang mga sumusunod ug kadtong misalikway kaniya. Ug dili pwede nga padayon nga magbutang kita og babag. Kita kinahanglan mo barog atong ipakita ang atong tinuod nga pagkatao, ang atong tinuod nga kulor ngadto kang Hesus. Kita mo dawat ba kaniya or makigbato kaniya. So mga igsuon, ang atong pagsunod kang Hesus nangahulugan og pagpili. Pagpili sa tibuok adlaw, tibuok oras o sa tanang panahon. Ang pagdawat kaniya o pagsaklikway kung unsa may supak sa iya mga pagtulunan, kini ang pagsunod kaniya o biyaan or talikdan ang tanang okasyon sa pagpakasala. Kung ato ang pilion si Jesus, kita mo barog para kaniya o dapigan ang iyang mga sugo sa gugma, kaluoy o pagpasaylo. Mangutan na kita karon sa itong kagulingon, gawas nun ba kita nga mitahan sa itong kinabuhi ngadto kang Jesus? Tibuok ba kita nga mialagad kaniya? May nagbalihog pa sa katalingbanong ko lang.